Hello guys, maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa maang channel Ay and Mariano Family. Karong adlaw guys, Domingo. Happy Sunday ninyong tanan. Diya manimba na pud mi unja guys. At ang ira ninyo diya karon guys, magpaadyon sa kus mga buwak dari og katong nay patula ang itarong. Ay namuwak na og katong nagumunga naguban, diya gumbang buwak bitaw guys, kinangalaw. Nangakuha nagbang dahon ang paadyon nun guys, patanaw ra mo. Pero ang giingon guys da, kuhaan na naman kinamatay. Sila ay mga tanawang di kuhaan. Pagkakota mo nasa ulo. Dakos patula guys, nagpaadyon, nanay bunga dia. Mailhan na gajig bunga, data pa isa ta. Kaya kay na, ning daon man sa juta, ang paadyon nun. Kuwang pamig-ingani guys, lagi uliw. Ay, suwang marano guys, gibaid. Sige makukuhan dari guys. Kabuji guys naglibog. Bunga. Ano ating ipataro katay. Sige na ngayon. Ito isa. Bunga na ramad yan. Wala bunga guys, amin lang galing. Nanay bunga guys dia. Like putong dadto. Ginahan ko nagtanaw sa bunga. I'm happy. Nandiyan ang sibuyas dia. Nag-anam nagkadaghan guys. Ang sibuyas. Kare nanaho dari gibutang kay mga hugman ni ijahang mga liso ari dari motorok nanaghan dari buwak or garden ag naa para nice tan-awon. Apo dito to daghanay nanurok. Haling. Dapat guys, bunga na siya. Nabuhi agliksi. Tumba na botilya kay sige uwan dari. Dapat ko isa kayong ani guys. Managhan magud ni siya kay kanay laging dani ni diyan mga liso mga hogra. Ang gipang sabot na dato guys daghan na dadari da. Kaya daghan nanurok na.
Wala pa dapat guys. Kauban ran sila kani. Kung managko na niya, hanap na i-transfer adto. Kaya next man natanawon. Hello guys, padung namin mosimba atus among gisimbahan das Domingo adto pud may mosimba. Kami sa Kaywa das Mariano tos Hagna. Ta hang kauban dia. Hi. Yes, Lixian. Si Tiffany og si Ikang. Si tinid nga mo kang? Jerica og si Ginami. Dai. Si Lixian. Hi Kabe. Hi. Happy Sunday ninyong tanan guys. Simba sa Taron. Hello guys, padung namin simbahan guys. Naslik si Ann. Hi. Agnaw, dasang.Ag-isa, siliit tos ka. Front set. Chag, front set ganahan. Mas Mariano, kamera. Sunod na po simba. Ito si Just Hagna. Binang, has pa pa be? Hagna. Hagna. Nanami guys, salamat ya. Okay, thank you. Ala, di ko kataw ka. Oh, udah lagi. Alas, lagi lang ko guys, simbahan. Nining mga orasa, Lord, nining mga adlaw, Ginoo, amuha ka nga simbahon, Ginoo, amuha ka nga daykon, Lord, diha sa Espiritu sa mga tuuran, Ginoo. Lord, salamat kaayo, Ginoo,
kadawat sa mga adlaw. Salamat sa tanang panahon mga abong panahon na karon ko niya. Tumahan ang mga yun, ang palaan ng Espiritu, mga palaan sa lalangin, ini, halan, niya ako masalang magapit, ako ang chapter. Madagayang mga mga plasya, ilabina sa mga naghalan ini. Nagsasan sa individual, mga hatag, manalangin ini. Tugab pa mga kami mahimo ang mahal. Mga buhay na Espiritu. Hatag sa nasasagsan na namo na maayong mga kamot na niya karoon ini. Lord, ang Panginoon, usap, hindi mo ang paraan na Espiritu. Nawa pagkapadayo, nilini na mo ang pinabuhaton sa mga walaan ng adlaw. At kami nahiwaman kung wala ikaw. In Jesus' name, amen. Amen. Hello guys, manamig simba. Salamat sa Ginoo. Happy Sunday ninyong tanan. Hi, Lexian. Napit na po mig picture. Okay guys, das Lexian da mag-model sa kuno baby. Smile, baby, smile. Smile. Yan na ba? Char, may future model. Bino, future model o future vlogger? Mag-vlog ka be? Sige na, hon. Ano na yun ulit guys? Ako mga po. Hello guys, padong day ko sa kasabas kay magbinignit mi. Pag magsimba, among snack unja binignit. Gusto ni mama magbinignit pud mi. Kay lami man pud ikaw ang binignit guys kay ting uwan. Guys, away ra kog binignit guys. Kay gikan dito magud kog pilar guys kay ako gikuhang kwarta sa Palawan diyan naghug ko kwarta ang inahan kas Bulacan. Diyan Muna ni naluto na pag-abot na ho. Para ako naka-vlog. Kuhaan na ginigisadlan. Kitsin. Sorry dyan man, nalit kong pag-abot. Wala na vlog ko kuhaan. Wow. Eh dapoy dakop dari kuhaan. Dari pa mi nag-libod-libod pa mi gali. Kaya di lagi ni amo-amo. Sorry di wala pandi. Dako na pong problema. Gagauan pod. Hello guys, mag-shoutout day ko guys. Shoutout day ko sa Ampolokyo family, labi na ni Ann Polinar og ni Jeep Polinar og ni Jeep Anderson, John Clark Polinar og ni Ate og labi na pod ni Ate Vidalos Cabrera Frontera. Shoutout ko ni Muti og ni hi po ko ni Kuya Joves. Og ni shoutout po ko ni Tito Pablo Rodavia family. Shoutout. Salamat sa inyong pagtanaw sa mo ang vlog. Labi na danis Ampolokyo family. Nalipay jud ko tinga nagkakita tagabi nga sige day magtan-aw sa among vlog. Hampuong ra ba kaadto nis personal guys. Shout out ko sa mama ni Ate Bedalos Cabrera nga si Ate Virginia Cabrera from Panay Tayon, Tubigon. Hello Nimote, salamat sa inyong pagtan-aw sa among ang vlog. God bless ninyo. So guys, mao na imong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw sa among ang vlog. God bless ninyong tanan. Og sawa pa na ho ma-shoutout. Shoutout na po ko sunod nga vlog na ho guys. Atangi ra ninyo. Atangi pa ninyo among vlog ug mapuhon. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog guys. God bless ninyong tanan. Bye bye guys. Happy Sunday ninyong tanan. Amping mo kanunay.